welcome back to another vlog. Today is May 22 and it's currently 1 p.m. And karon kay molakaw ko moadto ko sa ilang Isa please, Isa Perez collab me. And actually dapat 1 p.m. lakaw na ko or like naabot ako sa ila. Nagdodoha ko sa kong suoton and I feel so tambok. Nangasaning bataan eh. Say bye-bye na. Anyway, talk to you guys later if maabot ako dito ila Isa. Outfit of the day. Very green kay ko karon. T-shirt lang. Mandals. Hey guys, so nana ko dere and magpanaog na ko ni Isa. Padong na siya ubos. Wala ni mo mga butang and wala na ko na vlog si Isa kay nagdali and then yeah. Mangliptits ako oy. Hindi na ako kaya alone. So I decided to invite my very good best cake, angeladymorales. Hey guys, so karon namin na human sa video ni Isa and onya rin ako i-upload. Ma-upload na iyang announcement channelin. So karon kana siya makita armpit reveal. Ingon si Angelia nga nilagom na daw yang ilok niya. Curious ko unsa kalagom so muli. Di na siya nga ni kalagom sa una. Ay, wasa ko ka shave. Disclaimer. Di man siya lang lagom. Lain kay iyang lagom. Palayo daw. Ako to na ko imong kambe. Be reaction nimo. Imo. Ako reaction. Amin ako imong di mo makita ko reaction day. O kana pakita. Oh. Ito. Na siya gamay nga darkness. Yeah. Lahi pero normal yan na sa buntis, di ba? No, kani ay lahi kayo. Bash, pino ko yung anak kong ilok, maski dili ko buntis. Adi, lahi yun. Lahi yun siya, mo ba? Where's chop? Pero dili, pero pasag na ginang nga di ba? Bye, Is. Thank you so much. Unya rin ako siya i-upload kay basin niya ma-spoil. Cute kayong dress. Mag-dress ako karon na. Alimuot. Yung wala sa kuikuan ka kung mga dress kay mga fitting. Wala ko sa tawag ana, itnap nga kuan ba? Seamless? Ay, bahala na. Uy, mantigon. Bitong, karon kay magpadong ko sa Spence Cafe kay Doolra. Yes, 4.90. Hello, na-late na ako. Okay ro, uy. Mag-order sad naabot ako miga dito. Okay. Yes, no worries. Go. Thank you. Time check, it is now 7 p.m. Kara pa ko naabot. I wanted to vlog while naglaag ko sa Ayala kasi tugay na ko wala kalaag sa Ayala. But I wasn't happy. Kaya gustragol ko. Ako malipay sa akong shorts. This shirt is from Pomelo. XL akong gi-order ani. So, Zalora na ko siya napalit. But, dili siya pang oversized. Siguro pull sa akong shirt kaya akong tiyan. Musilip yun siya. And then, akong shorts, medyo ni-crop siya. I mean, pag-ihi na ako, kaya more siya ni comfortable man siya, in fairness. I like the shirt. Anyway, napasatugi by lain. So, mga white shirt niya sila. Ang usa kay XL. Green one, Move with Love. And the next shirt that I got is, more na siya ang design niya. Actually, naapa ko gihabol na shirt sa Pomelo. I think large to. Ihapit ko og H&M cause nag-uulagi ko sa akong short. Red leggings. Medyo nag-hoard ko og leggings karon kay feel like leggings ang akong go-to. Biker shorts. Anyway, nasa ko na palit sa Forever 21. Biker shorts gihapon but I tried this. Medyo nipis. I mean, medyo maklaro akong panty or maybe that time lang. Ooh, it's nice you guys. More siya pang maternity. Charot. Dili siya sakit dere. Dili siya garter channeling but maklaro lang akong panty so I need like a nude. Picture. More Gia to Gia. Wow, so many Gia.
Sa unjud. Hoy! So fast, so many. Hey! Again. Talking. You want me to list you? Imong rich sister. The rich sister. Balang may taas. Naslay pungko-pungko. Hello, naami karon sa Naga. Kay gimingaw ko saba sa dagat. Wow! Say hi. Mukha magagbalot isa. Sarah. Ikaw let balot ka or bila. Kita mo yun. Trial. Wait! Awa-awa. Kaya po ako kabalik og Naga. Mauna na ilang bagong My baywalk, my boardwalk. outfit of the day. Bucket hat ukay. Top ukay. This one ukay. Okay. Hindi to si mong kone ako, hiwi mo. Anak dyan ba sanay kalagot? Charot lang. Ay, Kung sa'y pinaka-tiguwang nga kuan, balot. 18? Siguro. Eskwela na na siya. Kailangan mong makita, guys. I-sensor lang ni. Diba sinay maludan? Asa yung mata? Basta na yung mata somewhere there. Ha? Okay, so yung pwede mo, pero... Ikaw to? Or morning katong walay naong katong mura pag Nana siya nang, uy. Tika mag-asin? Tika asin suka para na siya lasa. Gigi, go! Dito agani. Ayaw ka scared. Lami. Muna to? Lami. Muna to siya? Ayaw i-think ang baby nga dog. First time. Doggy. Okay. Ikaw, te. Ikaw, kuya. Ano yung ako ati? Ay, dito. Lagbaw, lagi siya mo. Bisaya. I wanna taste this. Ano sa manima? Banana. Naman siya siya. Purple ang picture na kinuod. Brown. In that playground, ha? Ni-visit me sa akong lolo. Ano kayo? Hindi na ma-open. Your apo and your apu-pu. Hey guys, so today is June 5 and naparoon sa H&M sa SM Seaside and currently nagtanatan ako mga dress cause I don't know, naganahan ko dress. So let's try it on. Hey guys, so na namin karon sa
Seoul and I'm with Wyanet and Monica. Sa una, wow. Last month ba to? Aray, okay. Nilevel up naman, may kailangan ko naman siya tea. Hindi naman siya may gag.